Mayong adlaw kanimo John Reon. Wala na apil sa akong paghatag og meaning atong unang video. So karon ako ni hatagan og hubad. Good morning pod ni Kia Faith. Good morning ni Marina. So good morning ni Yala. So ang inyong mga damgo karon akong hatagan og hubad. So si Ma'am John Reon nagdamgo siya og bitin. Kung makita lamang nimo ang bitin sa imong damgo, nagkahulugan kini nga dunay umaabot nga sakit nga motakboy. So diya lang lahi pud tong meaning kung mapaakan sa bitin. Kung nakita lang nimo mag-amping ka sa imong panglawas kay dunay sakit nga motakboy kanimo kung di ka mag-amping. So laing damgo ni ma'am, nagdamgo sad siya og kuto. So kining kuto dili gid maayo kay ang kuto matod pa sa hubad sa libro ni Professor Swami, nagkahulugan kini kasub-anan. Dunay kabanay nga mamatay, hagsa ang negosyo, panagbulag sa mga naghigugmaay. So manay meaning kung kuto dili gid siya maayo basta magdamgo ka og kuto. Nya sunod kang Ma'am Kia Faith, nagkasagaran madamguhan niya ang usa ka tawo nga bisan wala siya naghuna-huna mosulod gid sa iyang damgo. Kining imong giingon ma'am nga masilan dili ko sure ani, so dili na ko ilahos. So dire lang ko sa kutob nga nagdamgo ka. Kung magdamgo ka sa tawo nga imong kaila nga wala ka naghuna-huna, wala nimo siya nakit-i, nga nahimo lang damguhan, nagpasabot ni ma'am nga gihisgutan ka sa maong tao. So mo na meaning ana, basta magdamgo ka sa tao nga imong kaila pero wa ka naghuna-huna, wa ka nakakita kaniya. Nakining masilan ipalaw lang kong elaborate ani sa comment kung unsa ni siya kaya atong hatagan og meaning. Sunod nagdamgo si Ma'am Marina, nagdamgo sa litrato sa iyang anak. Kung ang imong anak na ara nimo kauban pirmi, ato pa pirmi nimo makitaan, so ang maong damgo walay kahulugan kay basta mga butang o tao nga pirmi nimo makita unya madamguhan, wala na siya meaning. Na si Ma'am Yala, nagdamgo siya og dolphin unya og isda. Ang unahon ang isda nga buhi naghulugan ni siya sa kaabunda. Dunay dahang kwarta nga moabot nga wala nimo palandunga. So mo na siya sa isda. Kining dolphin ako pa atong tan-awon diri sa libro ni Professor Swami og naa ba. Dolphin. Pasensya kay wala diri sa libro ni Professor Swami ang dolphin. So bahin sa isda, nindot siya kay buhi man. So good luck kaninyo. So salamat sa inyong pagsunod sa hubad sa damgo.